Mga Pinoyanan sa gitumbok nga mga drug personalities sa barangay gibisita sa PDEA, PNP ug LGU officials sa Cebu City. Gisuhid sa mga opisyal sa PDEA, PNP ug LGU ang mga sityo sa barangay Loriga. Gibisita nila ang mga balay sa gitumbok nga mga drug personalities sa mga dapit. Pamaagi kini sa pagkabig sa mga personalidad aron makigtambayayong sa programa sa gobyerno batok sa illegal drugs. Suma ni Director Levi Ortiz nga kabahin kini sa kamanduan sa gobyerno nga ilakip ang komunidad sa pagsumpo sa illegal nga dugas din girumbo nila ang mga barangay. Ang barangay nga dili makahimo sa pag-aksyon batok sa illegal drugs pasakaan og kaso busa awhag nila sa mga barangay nga dili huwaton pa nga mosangpot kini sa kaso. Ang ultimate good goal aning atong barangay drug clearing program is to empower each barangay to be drug resistant and self-policing communities. Kung dili sila mo stop, mudakop gud mi sa ila. Mo na opportunity gud nila mo avail. Giawag ni nato sila nga mo appeal sa ato ang community-based drug rehab program. So libre ni siya, doon na natay module, ready na ang COSAP.